sana all. Nice. Oh, rails na, rails na. Suroy tadi guys, suroy. Tabok tadi dos pikas nga isla. Sakay ta diri ah. Yes. Anak bener anak. Kulit pretty kung gikag orm mo. Kung kuan or mo ka is katunang ato ka sa Gutapay. Gutapay. Adi, ang barko ka gutapay kung mag-kisikyu ka katong magpas ka sa kanang ano ni? Ana say fast Oo. Gamay kada bang maag mo agi kay nang magpas ka pero super kat pero open. Adto siya sa esperado sa ako nang dunggo kung gusto ka kuan kung musakay kag pambot sa gamay sa kuan kanang bukok. Sa San Fernando. Okay na ilang per ya. Yeah. Oh. Yes. Guys, abot namin guys sa Pikas Isla. Ikan di dito sa gamay ng isla tabok ni diri dako isla. Yan tagan kayo mga pasahero para dito padong guys. Tapay mga foreigner no. Yan. Abot na gid may diri Pikas. Abot na may Pikas isla guys nga dako na ning isla diri ano. Muni isla nga tulang dako. Kato dito tulang gamay. Ayan guys. Oh, tulang diot. Muna tulang gamay na diya. Tapos diri muni diri dapita ang kuan. Tulang dako. Mga pasahero guys, tabok ni sila padungad to. Pikas nga isla no. Kay kadto dito nga isla mo to dito ang suroyanan jud sa mga turista no. So dere ta. Kaya ang mga sakyanan so mo ni dili ilang pick up point no. Para padong dito sa tulang diot.
Tulang Dako. Mo ni barangay diri, barangay Tulang. Barangay Esperanza. Barangay Esperanza ni. Yan guys. First time na to nakasukoy diri na pita no. First time in my life. Sudah kayo ba sa iyo pa doon dito speakers ka isla no. Guys. Yan, Tulang Diot. Sige, kamoy pagito. Kung sa inyo palito. Igo namin ko yung inyong ari. Backup namin yun. Backup lang. Ayan. So na ilang mga namaligya diri ah. Merida dahil layo na kay Dagano na eh. Ang. Merida. Oo, layo. Tuyok naman. Tuyok naman, oh. Layo kayo. Si Charles, wala pa uyab no? Nag-uyab na pag high school diri. Karong college wala. Ambot lang po.